Dulan sa 60 ka unit sa modern jeep nga Beep ang muhunong usa sa pagpamasayro dinhi sa kadalanan sa Sugbo sugod karong adlaw sa Domingo, Oktubre 1. Matud pa sa memorandum nga gipagawa sa kompanya, temporaryong muhunong ang ilang operasyon sulod sa 6 ka buwan tungod sa pipila ka mga hagit nga ilang giatubang karon. Lakip sa ilang gilista nga mga rason ang padayong gubat sa Ukraine ug Russia, hinungdan sa kakuwangon sa spare parts sa ilang unit kun ugaling mga guba kini. Nasayran nga sagad sa ilang mga modern jeep ang nagikan sa Russia ug ang uban ginama sa China. Dugang sab sa mga rason ang pag-usab sa ilang mga ruta ug ang padayong construction sa BRT project nga nakaapekto sa ilang kita. Ruta sa Beep ang Cebu City Hall to IT Park, Banawa to Panagdait, Tabunok to IT Park ug Minglanilla to IT Park. Ang chairman sa Committee on Transportation sa Cebu City nga si Councilor James Cuenco ning saysay nga pinaagi sa usa ka resolution, iyang ipatawag sa session ang management sa Beep ug representante sa LTFRB aron mahisgutan ang maong issue ug mapangitaan pa og pamaagi nga maatras ang ilang desisyon. Worrying kay ni not only because nga maminusan atong available transport vehicles, but likewise ang plight sa mga drivers, kaning mga dispatchers, no? Mawad-an in taon sila trabaho for 6 months and dili lalim na. Apan mi-issue og show cause order ang habig sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7, sanglit wala sila gipahibaw dayon sa maong memo. Gani ilang gipasalig ang publiko nga dili ikabalaka ang paghunong sa operasyon sa Beep, sanglit daghan ang transport companies ug operators ang adunay mga naka-standby nga modern jeepneys. Sa pagkakaron, anaanay 15 ka mga operators sa Federation of Cebu Transport Cooperatives kun FCTC nga anda mopuli sa mga mawala sa ruta nga modern jeep. Gawas niini, andam sab silang mosagop sa mga maapektuhang driver ug dispatcher nga makapasar sa ilang standards. The group of transport cooperatives nga they have enough units to cover the vacuum that will be vacated by the Beep units kung madayon ang ilang seizure of operations. They are willing to take in these drivers and conductors that will be displaced as long as they qualify ito sa ilang mga standards. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.